Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Nyatong higayuna, may pipila ka mga Parisiyo nga miadto kang Hesus og miingon kaniya, kinahanglan mupahawa ka dinhi og muadto ka sa layo nga dapit. Kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Jesus mitubag, adtoa og sugilli ka ng milo. Naghingilin ako sa mga yawa og nag-ayo sa mga masakiton karon og ugma. Og sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw ugma og sa sunod nga mga adlaw. Og dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gayud sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta nga gitudlo o gibato ang uban, ang masinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mong akusa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga tigumon sa iyang mga pako, ilawom sa iyang mga pako ang iyang mga anak. Apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa himpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw mingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Bago pa nagyud nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, Oktubre 27, 2022, adlaw Huwebes. Ang Ebanghelyo, ang Gospel of the Day, ang Good News, ang maayong balita, ang kamatuoran, hinungdan ng atong uluhan sa matag adlaw nga tulumanon, ang tinuod o ang katungod. Nga ikaw musulob sa imong amadura. Unsa may amadura nga gihatag sa Dios kanimo? Amadura. Unsa may amadura ang masabtan? Ang gihatag sa Dios kanimo nga lig-una ang imong pagtuo. Unsa may gihatag sa Dios kanimo? Ang gihatag sa Dios kanimo nga amadura nga mulik-on ang imong pagtuo nga inig-abot sa panahon. Inig-abot sa panahon. Makikatubang ka og bisag kinsa mga yawa, panuway, mga tao, mga hari, mga bisag kinsa, sulugoon, bana, asawa, bisag kinsa, basta tao, may dunggan, may ilong, may mata, may baba. Nga ikaw tao, gisultihan sa Ginoo nga lig-una o ikaw mangandam sa tanang panahon. Mangandam ba? Prepare. Mao na gisulti sa Ginoo, lig-una ang iyong pagtuo. Kay moabot ang panahon. Kung mulik-on ka na, mubalik ang Ginoo. Unya, sa di pa mubalik ang Ginoo, mulik-on ka na, dunay guba sa imong pagkatao apan lig-on. Kinsa may guba? Ang panuway, ang gibilin sa Dios, gipaylayo, gihinglan. Nga naman, ikaw gibilin ka man, apan nakakita ka man, apan ang wa makakita, magpabilin ngayon ga, gubot, gikan sa o, paingon sa tiil, apan kung ikaw nahiusa, mangandam ka. Prepare yourself, na ikaw mangandam, isulob ang amadura. Usa isulob, ang isulob, amadura, maukili o masabtan sa mga tao, isulob ang amadura, busa pangandam ka mo, pangandam, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Kamatuoran. Gamita gyud ang kamatuoran, ingon nga bakos. Sa tanang naminaw, kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang kamatuoran, maon Ginoo. Ginoo na gyud. Ang kamatuoran, lig-unang kamatuoran nga imong bakos. Ang pagkamatarong, ingon nga imong salipod. Pag binutan, matarong, musulti ka gyud sa tinuod. Mubuhat ka sa tinuod. Nya mulik-on ka sa tinuod. Kunya, mutuo ka sa tinuod nga ang Ginoo, ang kamatuoran.
malikon ka, mahimpit ka, mamature ka na, muna imong sa lipod, kung ikaw matalong, buutan, gisulti ka na sa Ginoo karon na yun, o kunya, mo imong sa lipod, kung ikaw matarong sa lipod sa imong dugan o sa tibok lawas. O ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa kalinaw, isangyaw yun, usa ka na sa mga amadora, isulog yun. Una ka matuuran, niya ikaw matarong, kunya isangyaw, isulti sa imong silingan ang maayong balita. Kung sa man ang may balita, ang pulong, isangyaw, o kunya, isangyaw ang kalinaw nga inyong sapatos. Ang maayong balita, inyong sapatos, isangyaw, isulti, lakaw, magtiniil ka man, o may sapatos, niya, grabe may hilabihan ka, adunahan ka sa kalibutan, apan nagpuyo sa kabos, ang mga pobre kayo, wait, sapatos, apan ikaw nagsapatos, mo yung sapatos, kung isulti nimo ang buhay nga pulong, ang maayong balita. Unya, bitbita, kanunay ang imong pagtuo sama sa tabing. Kay pinaagin ini, makapalong kamo sa inyong sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kanimo sa yawa. Makapalong ka man, ikaw mismo. Kung magmuto ka kahayag, mapalong ang tanan. Bisa ko si buhaton sa yawa, kung likon ka na og amanadura, kung likon ka na og kamatuuran, likon ka na og magbihutan ka, magmatarong ka, kunya musangyaw, usulti ka sa pulong sa Dios. Mulikon yung pagtuo. Isulog yun ang imong sapatos, bisag asa ko nakaw. Kung sulngon ka, kung abuton ang yawa sa mong kinabuhi, yawa, musakbag ka, musukol ka. Ang ubang mga titulado, may apil og exorcism, may healing, doon naman di hatag agas ang Ginoo. Ang uban evangelista, ang uban pastor, ang uban pari, ang uban mo exercise, ang uban manangbal. Kapag ikaw tao nga binaw karon nga magsulob sa amadura, magkapalong kamo sa tanang nagsiga. Kung sa may palong, magkapalong kamo sa tanang nagsiga. Nga mga udyong nga hinimo ipana kayo sa yawa. O ikaw, inyo kining kaluwasan, maluwas kamo. Gisulti ka sa Ginoo, maluwas kamo kung isulog ninyo ang amadura. Unang pulong pa na, ang unang pulong isulti ka nimo isulog kung ikaw Kristiyano, ikaw tao, ikaw binunyagan. Binunyagan ba? Ikaw tao na himo kang Kristiyano, kung Kristiyano ka, nagpabunyag ka og kinsa man nagtulog-pulong ang pari. Ang pari nakapahimong Kristiyano kanimo. Kunya ka nang dili ka pari, ang Ginoo nahibaw, ang Ginoo ni puyo kanimo apan pari. Kung ikaw nagpabunyag og Ginoo, ang Ginoo nagpabunyag ba gani? Kinsa man ang gipili sa Ginoo, gipili, gitawag, nagpabunyag. Ikaw tao, aron ka maluwas, isulob ang amanadura sa imong kinabuhi. Ang kamatuoran, ikaw buutan, isangyaw ang pulong sa Dios, unya liguna yung pagtuo, kay buutan panahon ng yawa, bugupa sa kinabuhi, panlikon ka na. Likon nimo ana pa ang Ginoo, basta ang tanang tao maglikon sa pagtuo. Magsulog og amanadura, tanang naminaw, nagtanaw, kung ang tao magmalinawon, gitagaan maggasa, gasa ang tao sa pagsabot, gihatagan og kagawasan, mo yung desisyon, mo pili, kung si matalo o si dili, ikaw tao, gitaga isulog ang amadura sa imong kaulingon. Paghimpit, aron ka makasulod sa gingarian sa langit. Muna imong buhaton tao, mangandam ka sa tanang higayon, ang pagpangandam, ang pagpuyo sa kamutuan, mutuo, mulikon, musangyaw, musulti sa tinuod, mubuhat sa tinuod, mulikon, mumature kag yun. Kung imong tubagon ang Ginoo, daygon ang Ginoo sa tanay gayon. Day ka ang Ginoo. Kung sa'yo magpagdaig, pasalamatan ang Ginoo sa tanay gayon. Daygon ang Ginoo, ang Ginoo buutan, maluluyon, malinawon, malipayon, mapailumon, mapinugganon, mapausanon. Una ang buhing kamatuoran. Ang kamatuoran kung ikaw malikon, mapausanon, malinawon, malipayon, kuya matigong muantos, mainantuson, maluluyon, maayo, mapailubon, malumo o kasing-kasing, mapinungganon, mapusanon, mo kanay bunga sa gugma. Kung ikaw mituo, may ikaw Kristiyano, nagpapunyag ka man og pari, ang pari, makahimo, mahimo kang Kristiyano. Kaya moabot ang panahon nga, ikaw tukbon, apan likon ka man, bisag kinsa pa mo tukog kayo kung ikaw likon, mo mature ka, kan mo tuo ka Ginoo, mo day ka Ginoo,
Dahil ko na Ginoo, niya pasalamatan sa tanang may tabo sa imong kinabuhi. Pasalamati. Salamat, Ginoo. Salamat ikaw ang pulong. Salamat nga may pagkatog, may pagmata. Nakasimba pa ko online. Nakasimba pa ko. Pasalamati, Ginoo. Sa tanang higayon. Mulang sa tanang gibuhat sa Ginoo. Pasalamati, Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Siya nagbuhat, labaw sa tanang. Isulti ka na. Muna pagdaig. Ang Ginoo nagbuhat sa kalibutan. Niya nagbuhat sa tanang makita o dili makita. Dahil kung ka Ginoo, ikaw buutan, manuluyon, apan hustisya ka lang, magita ka o katarungan. Muna, ang tanang tao nga imong gihimo, mubalik, muday, mutuo, kanya musulog o amaradura. Mo ang ibanghilyo karong adlaw. O kinsa man ning tao nga muhingilin kanimo, ang mga tao di mo tuo, mubiya mo sa likoy. Kinsa man ning tao muhiling nimo, mo pawaya, pawa. Ang mga magwawali, ang musulti, kunya di makadawat, di mo tuo, kunya di mo balik, himpit mo sa likoy. Kinsa man ni, muni ang gitawag og mga parisiyo, may lang sa sulti, may lang sa tambag, may lang sa sulti, may muwali, apan dili gid mo buhat. Unang sumala si Santiago sa atong pagbasa, si Santiago nga, faith, pagtulig una, but faith without deeds, that faith is dead. Nakasamot na. Kung ang pagtuo, way binuhatan, di ka mabuhat. Kung ano lang ka pagtuo, di ka mabuhat. Kanang pagtuo, patay. Patay ka, you're walking like a dead person. Patay, murag patay ka ba? Buhay ka, patay. Kung sa may patay, patay ka, di ba ka matuo? Mo naglakaw ka, nagbuling-buling ka, naglapok-lapok ka, niya nasa likway ka, naghimo kag imong tinuan, naghimo kag imong giharian, maghimo kag imo ba? Di ka matuo. O pulong, di ka matuo pagdaig. Unya, muingon ka nga, hawa din eh. Kinsa mingon ang tao na sab? Kinsa ang tawana? Ang parisiyo misulti sa Ginoo nga mopahawa ka dinhi. Kay ang hari dinhi, ang prime minister, ang presidente nato una pa no Herodes man, si Herodes buot mo patay kanimo. Apan ang Ginoo mitubag, nga wa mahadlok. Misulti sa tinuod. Kinsa may nisulti? Ang parisiyo, hindi na mo balik, hindi mo tuo ba? Apan ang Ginoo misulti kanimo, nagsulti sila nga ako nang hingilin og mga yawa, nangayo og masakiton. Ang tanan iyang giayo nang hingilin sa mga yawa kay gumikan sa kaluoy. Ang tanang tao iyang giayo tanan gumikan sa kaluoy. Giayo giluwas gumikan sa kaluoy. Nang hingilin og mapanuway gumikan sa kaluoy. Iyang limpyuhan ang tao ba? Kung unya malimpyo ang tao, apan mupadayon kayo, mupadayon. Apan ang dili mo balik, sultihan mga milo. Ingna sila nga, karon ugma, ug hangtod sa sunod mo, padayon yun, gisulti ka lang, magpadayon ako sa akong panaw. Padayon? Usay padayon? Muto nga, kamatuuran, musulog, muabot, muhilil yawa, yung mo ay masakiton. Padayon, apan ka na, kung nakita, apan ang di makita, di mo padayon, ay kalibutan, maghimog bastos, laway, sig pamakak, magpadayon nun, maot, di mo buhat o tinuod, musultik tinuod, musulog o amaradura. Ang kamatuon mo, liko ng pagtuo. Nga ikaw, tao, gisultian ka man sa Ginoo. Nga isulog ang amadura sa imong kaulingon. Liko na ang pagtuo. Kaya, pag binuutan, pag matarong, isulti ang Ginoo, isangya o may balita. Gisulti ka sa Ginoo karong adlaw. Nga ikaw mangandam. You should prepare. Apan ang Ginoo, musulti, pinaagi sa kinyan, mabuhat, munang adunay bagyo, adunay linog, adunay umaabot ng bagyo, bagyong paing, kung sa pana, bagyo, mga iso kayo nga, linog, tsunami, munang kinaiyahan, kung mo hilabtan ang mga butang kinaiyahan, muna mo sumbalik na kanimo, balik mo, bumirang na kanimo kung imo hilabtan ang kinaiyahan, ang kalikupan na iya sa Ginoo. Ikaw tao, mo iya gitiyalan aron pagkatiman, niining tanan, pagkatiman, pagtahot niining tanan, o paghatag bili niining tanan. Kung ikaw tao, nakabati, nakakita, nakasulti, nagsulog og amadura, ikaw maghingpit, maghuli, magkasuod ka sa gingharian sa langit. Amen. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.